ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sandata. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Recadas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alay sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayonon ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Albert. Nakalarga gid mi sa Manila. Kauban ako ang laing aplikante nga ginganlag dudot. Inspired ko tungod ni Donald. Apan kalit kong nahugno sa diyay nasayran ako nga nakagusto di ay siya sa kong agaw na si Irene. Tungod ni Donald, ako nasayran sa kong kakalingon nga bayot ko di ay ko. Misamot ang kasakit sa kong gipati sa diyang nanawag si Irene ug maoy nagpahibaw nga nanguyab niya sa Donald. Murag nagisi ang akong kasing-kasing. Wag ako'y gisultihan pahin sa akong nadiskubrihan sa akong kaugalingon. Bayot ko di ay ko. Pero ako ray nahibaw. Hangtod nga nakalarga mi sa Taiwan, unya sa akong pagpadayon. Isalig lang yun nato sa Ginoo ang tanan bay. Tino, kay paswertehay lang ang kinabuhi so sa ka-OFW. Sama sa uban nga tao pas pag-abot tapan pagpauli o sa nakakargamento sa Pilipinas. Uy, kulba po na na bay Albert, uy. Ingon na ang realidad sa kinabuhi, bay Dudut. Aw, hinoon sab, daghan ang mga balita bahin sa mga OFWs nga nadisgrasya in taon sa lain-laing kanasuran. Subo kayong palandungon, uy. Mga matay ang OFW nga maisip kini nga mga bagong bayanis nasod sa Pilipinas. Apan wail ha ang yangungo o pagpakabana. May nakapait bitaw diha. Stila na eh. Ang mga OFWs nakatabang og dako sa ekonomiya sa nasod tungod sa dollar remittance apan kuwang sa pagtagad sa mga hingtungdan nga mga ahensya. Husto ka, bay Albert. Kumusta mo mga kabayan? Maayong pag-abot din sa nasod sa Taiwan. Ako day si Jing. Tawagan ko ninyo og Ate Jing. Salamat, Ate Jing. Ako rin si Albert. Oh, ako sabde si Diosdado, pero dudot ang akong angga, Ate Jing. Nalipay ko nga napunan na sab ang mga OFW nga ni akaron aning atong kompanya. Nalipay sa mi nga nahimamat ka na mo, Ate. Oh, mo na tinuod, Ate. Tuod di ay ba? Pangandam na mo ha, kay few minutes from now. Dadon ko kamo nga do sa HR office aron mahimamat ninyo si Madam Cha. Excited na kay ko nga masugod sa trabaho. Asta po ko. Aron nga, magka-sweldo na dayon niya ta. Sa pizza nga ating sweldo. Ay, asa naman to si Ate Jing. Ay, wala naman taniyang nga ribalika. Bosig, wa pa sa itong giingon niyang Madam Chang sa HR office. Abasin po. Nagabantay ka ba? Ha? Saan? Katong Ate Jing ba? Okay, nga naman ito si Ate Jing. Bisan o medyo idara na siya ba? Pero gusto paghihapon o gwapa. Bitaw no? Ikaw kay litawom ka. Panguyabi. Trabaho atong gianhin din dili uyab-uyab. Nagits na mo?
Oo, may punto sid kada. Gusto ka mao nga mas maayo gyud nga atong fokusan ang trabaho, bay, di ba? No? Kabayan, Oh. tana mo. Ihatod na muna ako sa HR office. Nagpaabot na ninyo si Madam Cha. Yes, Ate Jing. Tara, Baydudot. Oh, bay. Albert? Yes, Madam Chang. Chostato? Yes, madam. Welcome to our company. And I hope you are a good workers. Okay? Okay, Madam Chang. We try to do the best. We will work hard, Madam Chang. Okay. Good luck, Filipino. Niya na kita sa tinuod nga action, Baydudot. Oh, bay Albert. Mao ni. Kugi lang ta. Kaya siguro ko nga naagay nag-obserbar na to sa atong performance trabaho. Nya, unsa man kabisado ra nimo ang machine nga gigamit bay? Medyo lahi sa akong naandan pero makarelate ra ko. Juan, universal raman sa ni noon kanang ang iyang standard. Mao ba? Kung naa kay dili masabtan, dola lang ko nga ri, dili sa akong station. Oo, bay. Laban lagi tayo ni bay. Taiwan na ni, di na ni Pinas. I'm Mr. Young. Oh, hello, Mr. Ebert. How was the first day of work? Very nice. I am really enjoying on what I was doing. Okay. By the way, let me ask you this question if you don't mind. Yes, Mr. Young. Are you a straight gentleman or you're a gay? Priscilla, nakalitan ko sa gipangutanan ni Mr. Hill. Nakamati ko di ay tingali siya nga medyo mahinhin akong manglihok lang. Mr. Young. Oh, sorry. Forget about it. Please. Excuse me. Noong samto siya. Nga naman ka nga nakapangutan naman siya og sama niya to. Nga murag nauwaw og di kalit lang biya. Nga naman ka to si Mr. Young. Albert, salamat kay nanuwag ka. Muna yung akong roaming number nga gigamit din sa abroad. Isave lang palihog, Donald. Sige, Albert. Yun na, kumusta naman dahil mo ug sa akong igagaw? Okay ra gid. Happy mismo ang relasyon, bay. Kamo na giday officially. Oo. Happy ka ba para namong duha ug sa imong igagaw, bay? Oo, happy gyud kay ko para ninyong duha ni Irene. Salamat kuno. Salamat. Uy, ikaw din sa Taiwan. Wa ba gid ka makakaplag og maayong babae nga imong uyabon? Babae ba, Roy? Sahay, kapoy sa nang kinabuhi sa? Uy, ano ba nga nakasulti mo ka na, bay? Basta lang. Feeling ko lang nga gikapoy na jud ko dudot. Uy, ipadaw, kay mas stress out ka. Lami ipakabuhi kung malipayon ka. Labi na inspired ta sa usa ka special nga tao sa atong kinabuhi. Pero murag gidatugan sa kalibutan ng atong dugan. Lami gihapon, lami na lang italiwan sa atong kalibutan. Uy, bay Albert. Ay, laban lang gihapon tas kinabuhi. Bisag usahay lisod ng sabton kung asa ta magsugod o kung asa ta pangita ang makapadasig nga Way nalilong na ako bahin sa imong pagkatao. Tungod kay kanunay kong nagpakisusi pinaagi ni Dudot. Ate Jing. Ambot ba? Gaan lang gid kayo nga akong buot nimo, Albert. Salamat, Ate Jing. Og sa akong nasayran nga broken-hearted ka man kuno. Naka-decide ko nga magpaduol nimo aron makahatag ko sa akong tambag. Na-appreciate ka ng bahin natin. Salamat yun kayo. Magtinabangay ta aron madasig ang matag usa ka nato. Madawat man ka nimo ang akong gi-offer nga friendship. Of course. Yes, Ate Jing. Salamat yun kayo.
Okay naman ang age gap ninyo ni Ate Jingbay. 49 siya samtang ikaw, 29. Isip po sa kahigala, rigod ang gidawat akong offer niya, bay. Oh, mau ba bay? Uy, stilan. Gwapa biya siya, og. Nindot ang kurbas lawas. Igot pa kayo. Dili mahimo, tungod kay dili ko straight nga lalaki. Belbert, saan ka diya eh? Wa naman kong kadiham tingog. Wa man, bay, wa. Murag, laom na sad kayo ka o gihuna-huna. Buhin lagi ng mga problema lagi nga, ligapos ni mo bay. Bay, Dudot. Salamat sa time nga imong gihatag nako, ha? Nag-enjoy gid ko sa imong company. Ako nga mga ipasalamat ni mo, Ate Jing. Wag ilaay sa matag panahon nga kauban ta ka. Salamat din kayo. Kampante kayo ko sa atong friendship, Albert. And I hope nga ikaw pud unta. Of course, yes. Kampante kay ko sa atong panagsuod, Ate Jing. Nindot ang salida, no? Oh, Ate Jing. Albert, tugnaw man ko, uy. Mo gakos ko nimo, ha? Oh, sige, kakos lang. Dali. Uy, nagkurog yung kus katugnaw, Albert. Unsa gyud ko. Kami mo sa kong gipate samtang nagkakos yan ako. Lumay ka iyang panit nga midapat sa kong panit. Di tingali ko bayot kay murag napukaw man ang akong pagkalalaki. Nag-enjoy gid ka sa inyong date ni Ate Jing, no? Medyo. Huwag kang tanang stress sa mong panagkuyog, eh. Wow. Yun sa ka ni Ate Jing, ay yun sa ka ni siya. Ikaw ron. Lipay sad ko para ninyo bay. Hinauton ta nga kamo na ginuon niya. Usa ani mga adlaw. Bay, Dudot. Wala ginoon ko makasabot ako. Ug bayot bagyo kong tinuray. Nganong diha may kainit nga ni Spark sa akong pagkalalaki sa diyang gigakos ko ni Ate Jing. Dito sud sa sinihan. Kinuha ko. Unsam ka ni. Pero nakagusto ko ni Donald. Dito palang bahay na klaro na nga bayot. Hello, Irene. Albert, nautang balita. Irene, sino ito bo? Nganong nagila ka, ha? Irene? Dautang balita, ang tuyo ni Irene sa iyang pagpanawagan ako kasi. Mga kasama, atong sundan ug mapagpaminaw ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Albert dinining atong tulumanon. Bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyo, paminaw.